May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Diri sa kalibutan, daghan ang relihiyon, mga sekta, mga religious groups. Pero ang sakit lang gyud kaayo, kanang makadungog bitaw ta. Dautan ning simbahan, dautan ning Katoliko. Kana bitong kusog kaayo mangaway ug mangdaot mga igsoon. Abi ninyo makapangutana bi ako, iyaha pa ba ka ni Kristo? Kay sakit kaayo mangaway. Mga igsoon, dili unta ta mag-away. Can we meet in the middle? Can we talk about love? Can we talk about unsay common nato, unsay makatabang nato, dili unsay kalahian nato? Kanang magkasal bitaw kog Katoliko den dili Katoliko, ang akong wali, ayaw ninyo himuang babag ang inyong panaglahi sa relihiyon sa inyong gugma. Dapat gugma ang mangingibabaw. Diha mo mag-abot. In fact, naapod ko'y mga friends nga dili Katoliko, and yet wala misukad magdebate, kay ang among language, friendship. Mga igsoon, ingon ana unta, hinumduman nato, wala nagtudlo si Kristo nga magdinautay ta. Ikaduha, si Kristo baya mibadlong sa kalma nga pamaagi, wala mangaway. Ikatulo, gihigugma ni Kristo ang mga dili Hudiyo. So it means, dili exclusive ang kaluwasan. Nga kamiray maluwas, kamuray maluwas. Ang kaluwasan para sa tanan. Mga igsoon, bakong balikon. Bisan unta managlahi ang atong relihiyon. Can we meet in the middle? Can we talk about love? Can we talk about what is common? Kanang unsay makatabang nato, dili unsay kalahian nato. God bless.